Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios o panahiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhat, kay akong sala, akong dakong sala. Pusa, nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtuo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala, dawata kining pag-angkon ang among kaubos, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Ini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao, ug nabagulbo sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahiyuban mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya mingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo mingon kang Moises, dadaang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dadaa ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa mga tubangan dito sa bato sa Sinai. Bunali ang bato, ug mugula ang tubig mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises at tubangan sa mga kadagkuan sa Israel.
Kadtong napita, ginganlag, pagsulay, o paglalis. Kay nakiglalis man ang Israelita, o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala? Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. O mari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw tang bato sa atong kaluwasan. Yugbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya og malipayon og mga salmo. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Manluhod kita tubangan sa Ginoo, nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Diyos, o kitang katauhan nga iyang gidumalan. Ang panon nga iyang hinautong ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigahang inyong kasing-kasing sama didto sa Miriba. Sama sa adlaw ni Masa didto sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong isuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhay. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita og ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pikitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagmakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang mga anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob ug miingon si Jesus milingkod si Jesus tupad sa atabay. Sanglit gikapoy man siya sa panaw, hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnara ko." Niining tungura ang iyang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka o ako Samarianhon, busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom." Kay ang mga Hudeyom god o ang mga Samarianhon wala nay panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios o kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo ka gayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Sir, ang babae mingon, "Wala kay timba ug lawom ang atabay, asa ka man magkuha niya ng tubiga?" Hinatag kining atabay sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miingon gikan niini, "Labaw kabadiay kang Jacob." Si Jesus mitubag, "Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya
dili na gayud uhawon, kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Ang babae mingon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan ug mga Samaritanhon nagsimba sa Dios dinhi nining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa Amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samaritanhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios, Espiritu ug kadtong magsimba kaniya, hinahanglan magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inag-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Daghan sa mga Samaritanhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pagabot sa mga Samaritanhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya ditong duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti ug giingnan nila ang babayi. Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti, kundi dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayod ang mangluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga isungkod ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Dili sa atong Ebanghelyo nga gibasa karon duha ni siya ka version na ay tinag-as o minugbo. Akong gibasa ang minugbo, no? Akong gibasa katong minugbo nga part, no? Mga igsuon, mangutana ko ninyo, nakasulay na mo nga kanang giuhaw mo pag-ayo, nya tungod sa inyong kauhaw, lami na kayo inom og tubig, aron matagbaw ang inyong kauhaw. Nakasulay na mo, ana? Sulay na mo, no? Diha sa itong kinabuhi, nakasinati na bapod mo, nga namoy gustong makabuot, pero bisan nakuha na ninyo, murag naagihapoy kulang. Siguro naningkamot ka sa trabaho o naa kay nakabot na kalampusan. Siguro nakapalit ka sa butang nga dugay na nimong gipangandoy o gigusto. Siguro gidaig na ka sa mga tao. Pero human sa pipila ka panahon, murag mubalik gihapon ang pagbati nga nagihapoy kulang. Murag naagay po'y kauhaw, sulod sa tong kasing-kasing. Nakasulay mo, ana? Wala. Kasagara nato, makasinati yun, ani. Dili may exempted mga pari, ani. No? Mga igsoon, ako pinigipangutanan ninyo, gipaambit. Kasi itong Ebanghelyo karon nga nadungog, si Jesus nakikita og Samaritanhong babae didto sa atabay. Nakaila mo atabay, no? Kailan mo katabay? Mga taga-syudad baya, no? Basig wa kay nag-atabay. Niadto siya aron mokuha og tubig. Usa ka ordinaryong buluhaton sa matag adlaw silang panahon. May man karon kay gripo naman karon, no? Apan kato nga panahon gigamit ni Jesus aron maghisgot sa mas lawom nga butang. Miingon si Jesus, ang moinom sa tubig nga akong ihatag dili na gayud kauhawon pag-usab. Akong balikon ha ang gingon ni Jesus, ang moinom sa tubig nga akong ihatag dili na gayod kauhawon pag-usab. Mga igsuon, dili
kini ordinaryong tubig nga giingon ni Jesus. Kay naghisgot si Jesus sa mas lawom nga kauhaw sa kasing-kasing sa tao. Mga igsuon, kitang tanan, adunay ingon ani nga kauhaw, usahay manggod, magunahuna taba, may hunta sa tungunahuna nga, kung mudako lang yun ang akong sweldo, mudako lang yun ang akong income, malipay na gyud ko, okay na gyud ang tanan. No? Wala dyan problema. No? Kung mawala lang akong problema, okay gyud kaayo. Pero hadlok mo na mawa ang problema, no? Kaya sa akong nabawaan, mga buang na may problema. No? Pasabutan natin problema, adi dyan itabuang. Ano? Di ba, mga isuon? Kung mas ma-appreciate lang ko sa mga tao, ninduta kaayo, oy, kung daygon ko sa mga tao. No? Pero bisan usahay, makabot na nato kining mga butanga, mubalik gihapon ang kauhaw sa atuang sulod. Lagi, mubalik gihapon. Ngano man, Father, ngano man na. Kay ang labing lawom nga kauhaw sa kasing-kasing sa tao, dili jud kwarta ang tubag, dili pud kalampusan, dili pud ang pagdaig sa ubang mga tao. Ang labing lawom nga kauhaw sa tao, mao gyud ang Dios mismo. Tanawa ang Samaritanhong babae sa itong ebanghelyo karon. Ang iyang kinabuhi komplikado ug puno sa kasakit. Nakasulay magud ni siya og daghang napakyas nga relasyon. Tungod kay minugbo akong gibasa, wala siya maapil pero sa tinag-as nga version, ang kaning babae nga Samaritanhon, ikalima ni siya nga nagminyo. Unya na siya kaipon nga dili pag niya tinuod nga bana. Siyempre kaipon god, gilaliman ba, no? No? Sa laing pagkasulti mga igsuon, nangita siya og kalipay ug gugma sa daghan o nagkalaing-laing lugar. Apad niya itong adlaw, nakikita siya kang Jesus. Ug nindot kaayo ang gihimo ni Jesus. Nganuman, kay wala niya siya hukmi. What yun yung hukmi ang babae? Wala niya siya pasakiti sa mga pulong. Tinunua, gitanyagan siya ni Jesus og tubig nga buhi. Ngali mga igsoon sa tinag-as nga version, aduna pay usa ka nindot kaayo nga detalye sa ebanghelyo. Nganuman, human makikita kang Jesus sa babae katong Samaritanhon, gibiyaan sa babae ang iyang banga sa tubig. Gibiyaan sa babae ang banga sa tubig ba? Mura sa itong gamay ra to nga detalye, pero dako kaayo to siyang meaning. Nganuman, kay kung kita di sa itong kinabuhi, kung tinuod ta nga makikita ni Jesus, kung tinuod ta nga makigmeet ni Jesus, aduna gyud tay mga butang nga kinahanglan natong biyaan. Kamo, mangutana ko ninyo, unsa may kinahanglan ninyong biyaan kung makigmeet mo ni Jesus? Kining tubig nga buhi, mao kini ang grasya sa Dios. Mga igsuon, atong naon karon ang tubig sa tong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung kapoy kaayo ta, tatong trabaho, asa ta sige pangbuhat nato, ang tubig, makainom lang ta, ma-refresh man ta, di ba? Makaprisko man, maprisko ta ba? No? Kung ang yuta, sa yuta, kung uga ang yuta, ang ulan, makahatag og kinabuhi sa mga tanom. Kung walay tubig, ang tanan, hinay-hinay nga mamatay. Mga igsuon, mauusab kini dinhi sa tong spiritual life, sa tong espirituhanong kinabuhi. Kung walay grasya sa Dios, maugag yun ang atong kasing-kasing. O kung maugang atong kasing-kasing, mas dali ta nga masuk. Mas dali tang kapuyon, o mas dali nato mabati nga empty ang atuang kinabuhi. Nga murag walay sunod ng kinabuhi ba kung way grasya sa Dios? Apan kung nag-agas ngali ang grasya sa Dios di sa tong kinabuhi, nadyo'y kalinaw sa sud nato. Bisan pag natay problema, okay ra, oy, problema ra ka. Naamo ko Jesus gauban ako. No? Kung daghan ta problema, bumulabay ra kang problema ka. Na si Jesus naguban ako. Mga igsuon, daghang tawo karon nga nagkuha og tubig sa daghang atabay. Sa may pasabot nako.
Daghang tao karon nga nagkuha og tubig sa daghang atabay, ang atabay sa kwarta. Magtuo lagi nga ang kwarta mo ay makalipay gyud, no? Magtuo magod nga ang magbuhag, no, ang atabay sa kalipay sa kalibutanong butang. Ang uban, ang atabay nga kaning pagdahig sa ubang tao. Apan ang pahinumdom ni Jesus kanato karon, dili yun na makapawala sa atong lawom nga kauhaw. Aduna ragoy usa ka tinuod nga atabay. Ug kana mausi. Again, nangutana ko ninyo, aduna ragoy tay usa ka lawom ug aduna tay usa ka tinuod, no, nga atabay. Ug kana mausi Jesus. Mga igsuon, mao kini ang paghinumdom kanato karong Kwaresma. Dili lang ta magpuasa sa pagkaon, kundi mubalik usab ta sa tinubdan sa atong kinabuhi kang Kristo nga mao ang tubig nga buhi. Ug sa katapusan, hinumduman nato si Jesus ra gyud ang makapa-quench, makapapalong, makapatagbaw sa kauhaw sa atong kasing-kasing. Amen. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matud ni Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak ti binuhat usa kaniya samahan, pinaagi kaniya nagahimuan tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga labing ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay gilubong. Sa kaadlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka sa langit na nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya aron mahimiyaon, aron paghukom sa buhi o sa mga minatay, ug ang iyang kingarian walay katapusan. Nagatuo kami, Espiritu Santo, ang Ginoo naghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahano sa anak, dungan sa mahano sa anak. Nisimba siya o gimaya, ug misulti pinaagid sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa masala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug ang kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios, atong Amahan, ang tinubdan sa buhing tubig, nga nasayod sa pinakalawom nga kauhaw sa matag kasing-kasing sa tao. Diha sa pagsalig sa iyang gugma, muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, nasama kang Jesus, muduol sa mga tao, uban sa pasensya o mudala kanila, ngadto sa buhing tubig, sa pagtuo o gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tinuod nga kalinaw, mutubod gikan sa mga kinabuhi, nga nabag-o, pinaagi sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong diocese, nga samtang nagpanaw kita isip usa ka simbahan, hinaot nga ang atong gagmayng simbahanong katilingban mahimong instrumento sa kabaguhan, diin mailhan ang tinuod nga nagway ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo.
Alang sa mga gikapuyan ug nag-inusara, hinaot nga makakita o makasinati sila sa kaluoy, mapaminaw sila ug makaabot makabaton sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton, mga himalatyon, ug sa mga nangamatay, hinaot nga tabangan sila sa Dios ug dadon ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa kinabuhi, ikaw lamang ang makapatagbaw sa among kauhaw. Aga ka kami ug dad-a kami ngadto sa buhing tubig nga mao ang imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmayon ta, ikaw nining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maning kamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, tunhay nga Dios, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel, nagaingon kami.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning maagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ug panginom kamo tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubag o mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Leonardo among obispo emerito, sa tanang mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kami ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulo nga gitulo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan si imong kaluoy. Mahalik kay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa tong paginigsunay. Peace be with you. Peace. Mag-ampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon o nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi ni sakramento matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pamilihog ko nga maglingkod una sa makarayot alang sa mga pasalamat o mga pahinumdom. Tungod kay ang unang pahinumdom ang matag Marso 19 o March 19 kada tuig sa Ulogos Tibok Simbahan Katoliko ang kapistahan sa titulo ni San Jose isip Bana ni Maria. So ang atong katedral nagdala sa titulo sa atong patron nga si San Jose nga mamumuo. Diin ang kapistahan niini mao ang Mayo 1. Tungod kay maora man ang halangdong tao nga atong gipasidunggan nga mao si San Jose, ato gihapon nga sa ulogon ang kapistahan ni San Jose isip Bana ni Maria. Sa miagi nga mga katuigan ato nagkining gihimo, mao man gani nga sa milabay nga katuigan ang Marso 19 mao usab ang gihimo nga kasulugan sa atong BEC Day sa atong parokya. Tungod niini, sugod karong Marso 10, March 10, 2026, adlong Martes, ato nang paggasugdan ang nobena alang ni San Jose, isip Bana ni Maria.
ang nobina paghimuon matag alas 4:30 sa hapon tulod sa katedral. Ikaduha, ato na nga gisugdan ang pagpangandam sa kalihukan sa umaabot nga Semana Santa. Sa sunod nga mga gula sa lantawan, ato lang unya ipatik ang mga schedules alang sa kasaulugan. Nagahangyo kita sa inyong gayong kooperasyon sa pagtabang hilabi na sa grastuhon ining unyang mga kalihukan. Ikatulo, ang ato usab nga panggamhanan sa syudad sa Tagbilaran uban sa pagtambayayong sa itong mga kaparian sa opisyalis sa Katedral ni San Jose sa Diocese sa Tagbilaran, naghimo na sa mga pagpangandam kabahin sa kalihukan sa umaabot nga kasumaran sa Sandugo karong Marso 16, 2026 o sa mga kalihukan sa kapistahan sa itong patron nga si San Jose nga mamumuo karong Mayo 1. Karong March 16 atol sa kasulugan sa paghandom sa blood compact o sandugo, adunay paghimuon nga santos nga misa dinhi sulod sa katedral sa may alas 3:30 sa Palis. Ug human ini, adunay seremonya sa paghalad og mga bulak nga gamay nga programa nga adto tanan paghimuon sa Blood Compact Monument nga naa sa Friendship Park sa barangay sa Bool sa Tundakbayan sa Tagbilaran. Hinaot ato kini nga matambungan. Mga igsuon, ato usab pa sa karusanglit kay Kwaresma man ron, ato lang minus-minusan ang pagpakpak, no? Atong pasalamatan kani atong mga liturgical ministers, no? Salamat usab sa atong mga sakristan, sa atong mga kamadrihan, sa atong choir, sa atong mga mass offerer, sa atong youth, sa media ministry, sa atong mga volunteers, o kanatong tanan nga misimba din sa katedral o sa online, daghan kaayong salamat ninyo. Alang sa mga nagsaulog silang birthday o wedding anniversary, mahimo ka mumudong diri sa tubangan, human sa itong santos nga misa para sa iyong nilain nga panalangin. Kalihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong gabi kanatong tanan. Mayang gabi.